dili madugay sugdan na ang pagtukod sa transition housing alang ni adtong mga tawo nga naapektuhan sa pag-recover sa 3-meter easement sa mga sapa dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Dulan sa 1,000 ka housing units ang itukod nga ipahimutang sa Southward Properties ug gibana-bana nga mahuman kini sa 3 hangtod 4 ka bulan. Si Attorney Colin Rosell, ang Secretary to the Mayor, nagkanayon nga ang mga benepisyaryo alang sa transition housing gisusi pag-ayo ug identify sa task force gubat sa baha. Ang mga tao nga tinud-anay gyud nga taga syudad dili lang ingon nga nagnegosyo ra sag paabang diha, maklaro gyud kini mga legitimate nato nga mga beneficiaries ba labi na sa housing kay dili man gud tanan gud nga naangari kasagaran ko mag-profile ka ngadto ug sa kadugay sa nako nga nagdala sa urban poor. Ang style diha gyud pwesto-pwesto lang nya mudaghan ang naa sa sapa sa kilid kung naay establishment nga ana diha man trabaho kay mangabang raman ang kanang mga sales lady, ang mga tao ganahan ug ang mga trabahante diha ra mo puyo. Mao na siya mura siya lag mushroom abot nga to, pero ang negosyo diha, negosyo akong storya dili na siya ingon nga paabang ra gyud na, no? So therefore kinahanglan sad nga ato sa gyung susihon pag-ayo mo na sa task force gubat sa baha, gi-identify na silang tanan. Rest assured nga kana siya tanang maapektaran, labi na ang beneficiary gyud. Makater gyud na sa ato ang transition homes. Isiguro ni Mayor Mike Rama nga ang mga benepisyaryo sa housing project dili maglisod paingon sa ilang mga trabaho ug ang SRP mao ang nakita sa gobyerno nga saktong lugar alang niini. Giklaro ni Attorney Rosell nga ang transition housing dili na usa ka container van apan ang structure lang ang niinang gikopya. Gani mulungtad og hangtod 25 ka tuig ang maong struktura. Housing yun nga permanent. Tapos siniguman ato bong ato siya. Ato. Unya nga atong housing, di ba, sa ako nang nasulti sa programa ni Mayor Mike Rama na ay libre kay naa mga tao nga wa pa gyud tay kahimuan, wa gyud. So libre pero with training na, no, livelihood training, tanan skills training plus schooling. Mura na siya formation house. Sa samang bahin, gipahibaw ni Attorney Jeron Castillo, ang pangu sa City Legal Office ug ang Special Assistant to the Mayor, nga dulaan sa 5,000 na ka mga tawo ang nagpalista na subject for verification. We're already close to 5,000 people. 5,000 people. Subject to verification kay ang sabot man gud ana, mupirma ang river commander, mupirma ang DIWOG ug mupirma ang barangay official. Kay ang may tabo man gud ana ug dili na nato i-verify, mahibong lang ta ang lista. Di na pwede nga magkadaghan just to accommodate some political accommodations. It has to be based good on need. Kung unsay naa sa ground, mao ra i-verify sa City of Cebu. Sa pagkakaron, padayon gihapon ang pag-profiling ni adtong mga Sugboanon nga gustong mo-avail sa pambansang pabahay para sa Pilipino nga programa. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.